Yan, may buntag sir. Unsa gi pamati kay nimo? Sakit ako likod. Sakit mo likod. Unya, Sakit ang ginawa ba? oo. Mga pilak adlaw na nimo na nako. Agahapon pa niya. Sugod. Kahapon lagi nagsugod. Agahapon sugod na. Yung magunta kayo sakit kayo? Sakit niyo. Sakit po dili. Gawas anay mo ang sakit ang likod niya, lisod ginhawa. Unsa pilain? Kana mga usahay-usahay. Sakit ang kuan. Lutahan sa mga tail. Sakit pod. Hmm. Usa pa gyud. Tuhod, wala. Tuhod. Tulora ka po? Wala. Wala lain? Wala lain. Maayo kay tulora. Taga-asa kay ka sir? Tiga lupisay na ko sa una niya. Pero karon, Nanak ko sa Tiguman. Tiguman. Sige, shout out sa taga Tiguman. No, si Sir atong tabangan. Kaning gipamati na Sir, singot uga lang ni siya. Nauga na singot niya ang iyahang singot. Naabot na sa bukog. So pag ang bukog na mo ay mapanuhutan, masingot uga, tirahon na naginhawa. Lisod mula ay maginhawa. Sige, shout out sa taga Tiguman. Atong tabangan si Sir. Sige, takalay mo tayo Sir, sa Relo Sing Sing. Ambil tayo Sir. Adali lang tayo mga gamit Sir. Kaya maabot mo ko dito. Yung tuyok na eh, kumbate mo ng lutan eh. Basta kauras ang tunga na eh. Pati yung bag, butan mo dali. Driver. Balaan dyan mo na rin sa katinood ng sulti sa mga tao. Yan lang. Yeah, mag-short. Kamay on ka sa kuwasar. O kumaya ganyan. 11 years ko sa Dato Complex. Kamu tato Sir. Yan na. Tuyok. Yan na. Kana, okay na kana. Sudah din na pangasar. Uyo, tapanaw. Ulit tabanaw.
Ha? Bakit ka nagtandog ka na? Bakit ka? Kani gitandog na ko nimo lusay ni siya, wala ko ni siya ha. Kani lusay ya pag di nato ni tandogon mo dako ni mo ninong dan puhon nga magpunga ta usahay ko ta sa sahay ha. Mo ni say singot uga ha. Sige man. Pagka na kay mo lusay ba? Sige gamay. Sabi ko lusay ang nawa pa ni mabungkag mo lusay. Pero ba na pilot? Ipong batang.